Mayong hapon na usab mga kasama. Welcome back na usab sa ato ang programang Sangka sa Katarungan dinhi sa numero 1 ug paborito natong stasyon RMNDX DR Dipolog. Ug atong pasalamatan ang aton Dios Amahan uban siyang bugtong anak ug sa balang Espiritu Santo sa mayong panlawas ug katinaw sa panghunahuna. And then, pinagi sa programang Sangka sa Katarungan, makahisgot na punta sa iyang balang pulong diha sa kamaturan. Katumanan siyang pulong sa Juan 8:32 kung may balo sa kamaturan, ug ang kamatuoran magahatag ninyo kagawasan. Ug ang Juan 17:17, balaan na sila pinagi sa kamaturan ay mong pulong mauang kamaturan. Ug ato sa mga pasalamatan ang pundador gud mismo ni maong network station Don Henry Arcanes tibok pamilya Kanoy. Madam sir, maayong hapon niyo diha. Usab sa atong radio manager Sir Edgar Dagomo, maayong hapon niyo madam sir. Basta tibok ning pamilya diha sa Sambuanga del Sur. Usab sa atong mga technician diha ni Sir Danny Luod, maayong hapon niyo madam sir. Uban sa tibok ning pamilya ug usab diha sa ato ang technician nga naspikas lawak atong engineer Sir Expedito Tax Ilumba. Sir, maayong hapon niyo diha uban sa tibok ng pamilya. Ug usab diha sa atong mga karadyoman diha nilang Ma'am Mayluna Asusinas, Ma'am Russell Aperdo, diha ni Ma'am Lori May Romualdo, usab sa diha ni Sir Mark Antoy Bacroya. Sir, ma'am, mayong hapon ninyo diha tanan uban sa tagsa-tagsa ninyo ka mga pamilya. O karon maiso na lang sa pagsugo sa atong programa Sangka sa Katarungan ato na nihatay sa atong isuon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender atong isuon na Silbert Dunduyano alang sa iyang opening prayer. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lang itong amahan niining dialogo nga giuluhan og sangka sa istasyon. Hinaot nga imong panalanginan, giyahan ang matag usa kanamo nga makahatag gayud kami og informasyon, mga pagtulunan nga maoy makapadangat namo sa imong gingherian o makabaton kami og kaluwasan. Dili managsama ang among pagsabot sa imong mga pulong mao na kinahanglan kamig mga dialogo, mga religious debate para mahibaw-an yun o asag yun ang kamatuoran. Kinitanan among gipangayo kanimo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga imong bugtong anak uban sa panabang sa imong mga anghel mga santo sa langit, sa among inahan Mama Mary, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, daghang salamat sa atong igsuon as Brad Silbert Dunduyano sa iyang mahinungdanon nga pag-ampo. O karon mga igsoon, subuna ko mayong hapon natong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, kutob sa mabot sa atong programa Sangka sa Katarungan. O karon mga igsoon, aduna tay mahimo karon nga usa ka debate tali sa ato ang duha ka igsoon dinhi sa atong igsoon gikan sa Congregation Biawe at the same time sa ato pong sa atong igsoon usab nga gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender nga diin ang mahimo natong afirmatibo ani karon sa ato ang programa nga debate atong igsoon gikan sa Catholic Faith Defender atong igsoon Brad Silbert Dunduyano. Ug ang atong afirmatibo ani karon mao atong igsuon negative, okay, negative side ani sa ato ang kuan debate mao atong igsuon gikan sa Congregation of Yahweh atong igsuon Elder Edgardo Sumilay. Nga diin sa proposition nga ilang gihatag nga pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Musbo na ko, pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Wani mga igsoon ang proposition karon ani nga mahimo karon nga afirmatibo sa ato ang debate karon ang atong igsoon Silbert Dunduyano. Mao ni proposition nga atong panag-usahan nga atong itakol karon mga igsoon nga din sa kuan ni mga igsoon first stand ani asa na affirmative natay 10 minutos dayon next ana mga igsoon 5 minutes pangutana gikan sa atong negative dayon sa second stand ani 10 minutos and sa summary ani 5 minutos mao ra gyapon ni bawi-bawi mga igsoon maupod gyapon ni sa atong igsoon gikan sa atong Pastor Edgardo Sumilay mga igsoon sa first stand 10 minutos second
10 minutos gihapon sa pangutana, 5 minutos ug sa atong summary 5 minutos gihapon. Mao ni siya mga igsoon no. Ug karon mga igsoon sa lipat mong padayon gyud sa atong kuan alang sa pagsugod ni mga igsoon ato na pasalamatan ang mga kauban nato karon nga partisipante sa atong programa sangka sa katarungan sa nagalain-laing mga relihiyon diha sa atong igsoon gikan sa Seventh-day Adventist, atong igsoon Edgar Luciana sa gikan sa Seventh-day Adventist, usab sa atong igsoon sa mga Catholic faith diha ni Sister Natividad Hulapong, atong igsoon Brad June Banal, ug sa atong mga igsoon nga apologists diha sa pagtuong Katoliko, atong igsoon Ray Adaro, ug atong igsoon Antonio Mijares, ug sa atong usab nga igsoon diha sa Catholic faith atong igsoon Ilmo Olario Halandoni. Mao ni mga partisipante sa atong programa karon nga pwede po sila makatawag mga active callers nato sa atong programa mga igsoon. Usab pa igsoon ang pasalamatan ang kinatubug ang puwersa sa pinili nga nasod giluwas si Paolo sa mina sa pagtuo madali agapay mamayang hapon mo diha ma. O karon mga igsoon alang sa pagsugod sa atong programa ato diining ihatag sa atong igsoon gikan sa Catholic faith at the same time Catholic faith defender mahimo natong afirmatibo karon sa ato ang topic karon atong igsoon Brother Silbert Dundoyano alang sa iyang 10 minutos nga pahayag. Daghang salamat Brother Cherry among mayong moderator host ni nga tulumanon. Masalamat nako sa istasyon nga kahatag ni ini nga higayon no nga maka-voice out ang matag-usa sa katinuhuan. O sa akong kaatbang nga mi dawat ni ining akong proposisyon nga apirmahan nga siya naa sa negative side. Sugod ko kay 10 minutos lang. Okay. Now ako ning pasiunhan pinagi sa pagkutlo niadtong giingon sa Biblia nga sa Kristyanismo dili matarungon ang tao sa balaod ni Moises kay matarungon ang tao diha sa balaod ni Kristo. Kung wa ko malimot no sa bersikulo na nasa buhat 13, hindi lang nako ilahos kay murag di ko sigurado pa nako gi-take note no. Kay naaman ta sa Kristyanismo ug matod ni San Pablo na ay mga gisgutan niya nga mga ceremonial practices nga gitapos ni Kristo sa krus o atong na hibaw-an nga nahiapil ang ceremonial essence sa Sabat kay sa tanang mga moral law only Sabat ang nalitok ni Saint Paul sa Colossians 2:14-16 nga ang Sabat iyang gipasabot dunay ceremonial essence kay kung wala pa dili unta niya hisgutan no kung lunlon moral ang Sabat no. Now nganong ngone akong pasiuna tungod kay muuyon ang Katoliko nga basta balaod gali nga ang iyang essence moral bisag na ay authority ang mga leader sa simbahan sa binding and loosing pagdili og pagtugot dili po na yun undangan no. Ipadayon yun ang kanang moral essence of the law sama anang 10 commandments. Unya kanang Sabat naman po siya moral essence mo nang ipadayon yun na siya kaya gani gitawag na everlasting covenant. Pero ang ipadayon nga dili usbon ang iyang moral essence. Ang giilisdan sa Katoliko nga mao ni akong ipabarug karon ang iyang ceremonial essence, ang pagpatunong sa adlaw. Nganong makasigurado ta nga ceremonial essence ang pagpatunong sa adlaw kay naman day precedent example ana nga kanang mga pista for example mga adlaw man no mga kasaulugan. So mao na no. Ug gunya dili nato lalison nga Saturday gyud ang Sabat no sa mga Hudiyo o gani girespeto ni Kristo o ang mga apostol. Sa wala pa gyud hingpit mabalhin ang solemnity Sabado gyud na no gani dunay katungwa pa na banhaw si Kristo ang iyang inahan mismo no? Nagbantay gyud og Saturday Sabat kay mao naman ay nabatasan gyud sa tinuhuang Hudiyo. No unya si Kristo gani magbalik-balik gyud sa Saturday Sabat katungwa pa niya hingpit masugdi ang iyang New Covenant Kingdom no. Unya sa katekismo sa Katoliko nag-ingon nga Jesus Christ never fails to respect the holiness of this day. So si Kristo maayong bantayan nga wala maglapas sa Sabat
sa mga Hudiyo. Pero naay mga ato ning i-qualify kay duha man guni ka interpretation. Naaman po mo ingon, oy Galapars na ay bersikulo ana, no? Ay bersikulo ana. Now mahimong ingnon nato nga gilapas ni Kristo ang Sabat sa pagsabot sa karaan sa mga Hudiyo. Okay, lahi man tong interpretation, very strict kayo ang Sabat sa Old Covenant, di ba? Hindi gali ka palong agon, di ba? Ang gilapas ni Kristo kung maghisgot ta og Sabat, ang strict interpretation, karaan nga pagsabot. Pero kung ibase nato sa Kristohanon nga pagsabot, wala maglapas si Kristo sa Sabat. Mo nang ang katekismo nag-ingon, Jesus Christ never fails to respect the holiness of this day. Nanas katekism na mo. Nakaroon, pero dirita nga, pwede ba na veritas ibalhin ang solemnity ana? Pwede, no? Sa katoliko nga interpretation. Tungod kay gipasabot na daan ni Pablo nga katong Jewish Sabbath, siyado, landong. Sa Colossians 2:14 to 17. Now, tingali ang uban maingon nga yearly Sabbath ang ipasabot dito ni, no, kay naaman diha, no. Pero sa atong exegesis ana, kung maghisgot ag ato mga yearly Sabbaths, naana na sa mga pista. O mga pista, usama na sa mga pista. Unya, nganong gilahi man sa unahan nga gihisgutan man gihapon ang Sabat nga ingon nga gipasabot ni Paul nga landong siyado. Nagpasabot nga insakto ang gitudlos katoliko nga kung maghisgot galig Sabat, double essence. One is moral, one is ceremonial. Ang moral essence sa Sabat wa usbas katoliko. Unsa may moral essence sa Sabat nga sa usa ka semana naagyoy day of worship. Mahimong tawgon nimo nag 7th day after 6 days works. 7th day after 6 days works. Kadang Domingo pwede na ma 7th day gihapon, no? Kaya naman, kung usugod kag trabaho sa Lunes, ang imong ikapito, unsa man, Sunday. Ang mga Hudiyo, ang ilang Sabat, Saturday tungod kay ang first day of work, mao man ang Sunday, Domingo. Napaka 5 minutos, Igsoon. So, mao na nga, kanang both day, mupasar kung atong ibase sa cycle nga 7th day. No? Kay, kung moingon po ka nga, moral ang pagpili, unsang adlaw, now gipatik unta sa moral law o 10 commandments ang first day of work. Kiklaro unta, giingon unta nga ang first day of work kinahanglan kanagyong unang adlaw semana nga Domingo. Kung gibutang na sa 10 commandments, wala man na gibutang sa 10 commandments kung unsa kang adlaw mo sugod og trabaho. Therefore, that is a ceremonial essence of the law. So kung ceremonial essence of the law, mahimong usbon. Di ba? Bisan ng mga Adventista mo, kabaluan na nga ang moral, ceremonial essence of the law, gitapos ni Kristo sa krus. So kay gitapos, so mahimong abulis, or mahimo pong ilisdan. Mobitaw ka ng pistas karaan, giwala na sa katoliko kay shadow lagi to. Gitapos ni Kristo sa krus. Pero mungutan na siguro mo, nganong apay pistang katoliko? Tungod kay bago naman na, no? Ang mga new authorities pwede makahimo og bag-ong ceremonial essence of the law. Mo nang kabantay mo mga Katoliko siging gadugang pista. Pero dili na pista katong karaan, no? Bago na. Unya unsa may bersikulo nga gibase na to na nga dunay mga changes nga dili isipon nga pag-violate sa law, kun dili fulfillment gali noon. Hebrehanon 7:12. Gingon diha, kung ilisan ang pagkapare, ilisan usabang balaod. Na unsa man na klaro na nga naagi mausab. Naa di ay kausaban nga dili sabton nga violation of the law. Fulfillment. Kaysa New Covenant, kinahanglan doon naging mausab. Ano man? Kaysa tagna sa Jeremias 31:31 hangtod 32, ang bag-ong kasabutan nga himuon sa Dios dili pareha sa daan. No? Timani ha, Jeremias 31:32. Jeremias 31 tudling 31 ug 32, ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So kay lahi, so mo nang diskubrihon nato unsa nang mga lahi. Unya, ang muusob ana gi-implied sa Hebrew City 12 mga kaparean sa to pa new set of authorities. O bitaw nga kanang mga Adventista, no? Hinay-hinay mo og hukom sa Roman Catholic Church kung dunay gihimo nga mga pag-usab ang mga pari. Tinuod na, dunay giusab because of authority. Kay klaro man ang authority sa matuod nga simbahan sa Mateo 18:18. Ang inyong idili, disyuta, idili sa langit ang inyong itugot. Usa ka example nga gi-desisyonan sa mga bishops nga giuyunan pud sa mga dili Katoliko. Kanang paghukom, pila ka basahon ang New Testament.
Di ba? Kaysa panahon sa mga apostol, wala sila ready-made New Testament. Ang ilang gigamit pagkutlo ang Old Testament. Sa history, kinsay nagdesisyon nga 27 ra ka libro ang New Testament. Mga obispo, pinagis konsilyo. No? 2 minutos, Igsoon. So, mauna niya karon. Nganong nituo ang mga dili katoliko nga 27 books lang ang New Testament? No? Nga hukom na sa mga obispo, ang mga apostol wa sila gahukom na, no? Kaysa ilang panahon nag-iya-iya gali sila panulat, tugwa pa sila naka-decide unsa i-appeal sa listahan sa New Testament. Mga konsilyong katoliko ra ang naghimo ana. Sila mo'y nagpresentar sa pila ang opisyalista sa New Testament. Mo na example. Sumauna nga ang mga obispo kinahanglan mo tuo taog unsa ilang usbon, unsa ilang ideklara og nituog yun ang mga dili katoliko sa deklarasyon nga 27 books lang ang New Testament. Kay 60 mga segundos. dili katoliko ngano ako ning gi-appeal sa tema nato kay ako man nang i-prove nga uyon sa ebanghelyo ang pag-usab nga dunay authority. Pero kung walay authority dili po ko uyon ana. Daghang salamat og mayong hapon. Okay, daghang salamat sa atong igsoon nasa affirmative side, atong igsoon Silbert Dundoyano sa iyang 10 minutos nga pahayag. Sa first stand niya mga igsoon mitungod sa ato ang proposition karon nga iyang pahayag mga igsoon. Okay, karon mga igsoon, anhi dayon ta sa pangutana. Okay. Alang sa atong pangutana, 5 minutos igsoon, ato dayon ihatag sa atong igsoon gikan sa Congregation of Yahweh, atong igsoon Elder Edgardo Sumilay. Dengan salamat, Mr. Moderator. Okay. Di ko maglangan. Ako unang basahon ang tema. Pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Nya nay open close parenthesis, sumala sa Biblia. Unang pangutana. Kining giingon nimo nga Sabado imo ning uyunan nga ikapitong adlaw ni sa semana. Sa sumala sa akong nasabtan ng pulong Sabado, double application na. Sabado nga ikapitong adlaw sa semana o 7th day of the week, Saturday. Pero sa akong panginsusi, dili lang kay kana ang application. Na ay Sabado, pero ang buti pasabot adlaw igpapahulay lang or rest day. So pananglit ako lang sitwasyon, no? Pananglit kung mopahulay kag Domingo mo na imong Sabado. Bale na. Kung sa second meaning application sa Sabado, mo na akong explanation. Okay. Imo manggi litok gyud sa tema nga Sabado gibalhin ngadto sa Domingo. Kini nagpasabot gyud nga mao ni ang ikapitong adlaw sa semana nga Sabado, dili ba? Yes. Okay, salamat. Tubag. Sunod nga pangutana, kini bang Domingo nga giingon nimo sa tema? Imo bang ipasabot nini nga kining Domingo unang adlaw ni sa semana? Yes, okay, yes. Okay, salamat sa imong tubag. Sunod pangutana, kini bang Domingo ug Sunday maora ba ni? Yes. Salamat sa imong tubag. Sunod nga pangutana, unsay appropriate nga kahulugan sa pulong Domingo? Domingo adlaw daghan naggamit-gamit na kay ang uban gali pagan background ang ilang pag-meaning ana Sunday adlaw sa sun. Dayon ang application po na mo na adlaw sa pagkabanhaw kay diha maginabanhaw si Kristo din gito po na sa Lord's Day sumala sa Catholic interpretation sa Revelation 1:10. Ang akong pangutana, ang appropriate gyud unsa imong nahibaluan appropriate nga kahulugan sa pulong Domingo? Now, og ditsuon na to na unang adlaw sa semana. Mao ba? Okay. Okay mo na imong tubag. Sunod pangutana. Unsay appropriate nga kahulugan sa pulong Sunday? Now, tingali na ay laing gipagpasabot ana, no? Pero wala na ko na wala na diri sa akong kaning giandam, no? So mahimong og naa manggali laing pag-define ana, mahimong uyunan ako, mahimo pong dili, no? Pero sa ako lang yung naasa ko una karon, mayong gikag Sunday unang adlaw sa semana. Sa imong mga punto before anang nin kag unang adlaw sa semana,
di gyud ka sure unsa gyud ang appropriate nga kahulugan sa pulong Sunday. No, wa ako kahibalo kung saan ang imong giandam ron sa imong unahuna, no? So, kay kung naa kay ipalugwa ron, labi na kung ikaw na ang musulti, now ako sa punang unahunaon, kay basin pod og muuyon ra pugo, no? Okay, naaman po'y daghan lagi paggamit-gamit anang uban gali pagapigan ang ilang pagsabot ana adlaw tungod kay dunay mga pag-ano nga magsimbas Domingo mo na Sunday adlaw sa sun. Okay, na may nagtuupod nga ang sun Dios katong no Dios dusan. So wing na lang no ko ako kay balo kun sa na imong giandam ron nga variant word anang Sunday pasabot no. Sa ang ako lang sa unsay na sa kung unahuna nga mayong galig Sunday unang adlaw sa semana. Okay, salamat kayo sa imong tubag nga makita nato nga wa kay sure sa appropriate gyud nga kahulugan. Okay. Sunod pangutana. Sunod Okay. pangutana. Base sa tema nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Pangutana, categorical question, doon na ba'y mabasa sa Biblia nga si Kristo nag-ebanghelyo nga nag-ingon nga balaana ninyo ang naunang adlaw sa semana? Doon na wala. Okay, katapusan na siya pangutana igsoon. Okay. Ambot sa uban ako mga kauban basig daan sila mabasa pero sa akong pagbasa sa Biblia walay litra por litra. No, walay litra por litra. Pero ana ay mas abot nga sumala sa atong tema nga pwede tungod sa authority nga gihatag ni Kristo sa iyang iglesia kanang gitawag og binding and loosing nang ikatong giingon siya nga ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. So kay nahitabo man yun na sa Council of Laodicea dogmatically nga gibalhin nila ang solemnity. So approve ang langit ana no base sa Mateo 18:18 assuming nga Roman Catholic Church mao gyud ang tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Okay, human ang tubag. Okay, daghang salamat no sa pangutana sa atong igsuon gikan sa negative side nato atong igsuon Pastor Edgardo Sumilay alang sa iyang 5 minutos nga pangutana. O karon mga igsuon ay anhin na punta diri sa atong negative side sa iyang pahayag sa first stand pod niya mahitong sa topic karon sa position karon sa nga atong hisgutan mga igsuon. Atong igsuon brother Edgardo Sumilay. Okay, igsuon. Daghang salamat Mr. Moderator ug modiretso na lang ko kay gamer man gid atong time. Nagka-great naman tap na sa atong moderator sa mga kawani dinhi sa atong mga listeners. Maayong hapon Brad Chilbert. Maayong hapon Brad. Now, ako gyapon nga basahon ang tema nag-ingon, pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Now, niya akong ipahayag walay labot ni sa tema pero ako lang ipaybalo nga kining akong kaatbang ni gamit sa pulong Kristo kay Christian man siya. Kami sa inadlaw ginamo nga pag kinabuhi pagsimba wala mi mo gamit ining pulong Kristo kay among nakita nga pagano ni nga termino nganong pagano tungod kay sa atong pagsurbe sa kasaysayan usa kini ka proper name sa gisimba sa mga pagano nga pahinungod sa adlaw nga si Kriston or Christos. Kini sumala sa usa ka kasaysayan ni sa The Final Reformation by C.J. Foster, pg 74 to 76. Now, ako nang ingon wa man to'y labot sa tema. Munang ako lang pong sakyaning iyang giingon nga Kristo. Ang iyang ibut pasabot ana ang tinuod man nga Misaya pod. Now nganong nisukol man ko sa akong kaatbang ining timaha. Sa pagpresentar niya sa tema through text. Wala na lang pod kung magdaghan og kan ako lang gidawat, no? Now, ako ning gidawat ni sukol ko kay akong nakita nga kini akong kaatbang wala ni katugad sa kasulatan. May tungod ni ini. Kaduha, kay gani ning iyang tema. Wala gid niya masabti gani iyang tema.
Ako ra ni ipasabot unya. Now, diha sa tema nag-ingon nga ang solemnity sa Sabbath gibalhin gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo. Ang Sabbath mga higala og Sabado maura man gud ni. Gawas lag ingnon og Saturday. Mao na meaning igpapahulay ang Sabbath. Main tatong iyang tema og diretso nga pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo kana maoy diretso. Kay redundancy naman na Sabbath ug Sabado. Niya do naman ko'y mga pangutanan niya, maura ba ning Sunday, maura ba ning Domingo? Na nigiuyunan niya nga kanang Domingo maura pod ang Sunday, maura pod ang naunang adlaw sa semana. Pero wala ni niya matugkad mga igsoon, mga higala. Tungod kay sa original manggod, wala gyud kay makita nga proper name sa mga adlaw sa usa ka semana. Giingon lang na nga unang adlaw, kaduhang adlaw, hangtod sa ikapitong adlaw. Muna sa original, ang una Yom Rishon, kaduha Yom Shini, katulo Yom Silisi, kaupat Yom Revi'i, kalima Yom Kamishi, ikaunom Yom Sisi, then Yom Shabbat. Na ay mga bersikulo na kana sa original text na. So kung ibalhin nimo kanara una, kadua, katulo ana na og sa kinat sila dapat ang numero lang gyapon. No? Wala nang proper name nga Domingo. Kay nagsubay man tay ining proper nga proper name sa adlaw nga gingon lag Domingo. Spanish word na. Unya gingon din nga Lord's Day kuno na. Nangutan ako sa akong katbang unsay appropriate yun nga kahulugan. Unya kini Sunday dili gyud ni kung base sa atong nakalap nga ang Domingo gitawag na siya Lord's Day nga adlaw, kaning Sunday naara sa iyang termino Sunday, adlaw nga adlaw, dili adlaw Ginoo. Ingon na nara diha Sunday. Unya atong makita nga wala gyud mapabarog sa atong kaatbang ang tema. Tungod kay sumala sa iya ang tema nga siya gahimo ani nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gibalhin na ngadto sa Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Unang ako siyang gipangutana. Unya do na may iyang pin close parenthesis diha nga sumala sa Biblia ni Samot, pero bisan pag wala na apan sumala man sa ebanghelyo uyon sa ebanghelyo ni Kristo, mao na nga nangita ta ug asa dapit sa Biblia ang ebanghelyo ni Kristo nga nag-ingon nga balaana ninyo ang naunang adlaw sa semana. Aron 4 minutos igsoon. Makita ginato nga dunay ebanghelyo si Kristo nga magkapamatuod yun nga uyon yun ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa adlawng Sabado kanang ikapitong adlaw ngadto sa giingon sa akong kaatbang nga Domingo nga matod pa pod niya yang giuyunan nga naunang adlaw sa semana. Mao na kay solemnity man ang gisgutan. Nangita ko sa ebanghelyo
sa Misaya nga matod pa sang kaatbang Kristo nga nag-ibanghilyo ang Misaya nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang naunang adlaw sa semana aron afrob with our thinking nga tinuod yun nga niuyon na hiuyon diha sa ibanghilyo ni Kristo or sa Misaya ang pagbalhin sa adlawng Sabado ngadto sa Domingo or naunang adlaw sa semana. Sorry, wala man tay mabasa, wala ikapakita ang atong higala, no, nga nag-ibanghilyo ang atong manluluwas nga balaanon ang adlaw nga naunang adlaw sa semana. 2 minutos, Igsoon. Mauna nga daghan man pud siya og gihisgutan, gagisgot siya og Jeremias 31 padung man na sa 33, Brad. Nawa ni masabti sa akong kaatbang nga ang bot niya ipasabot nga kadtog yung kinatibukan ba sa Old Testament nga covenant kasuguan nga nausob to. So apil ang adlaw igpapahulay. Dili man na maoybot ipasabot diya kung tanawon ang context. Dili man mga kasuguan maoy giusob diha. Ang giusob diha ang gibutangan. Ang gipahimutangan kung asa ibutang ipahiluna ang pakigsaad. Nga kaniadto o sa niini kining napulo kasugo sa papanman nga bato. Apan diha sa Jeremias 31 tugbang ana Hebrehanon 8 ipahiluna diha sa kasing-kasing. 60 segundos, Igsoon. Wa na magpasabot og kanang kasuguan giusob. Ya daghan pa man kayo siya og gisguta, no? Kaning ni ang pagkamatarong tinuod man na nga ang pagkamatarong diha ra gyud sa Misaya kay ang bot ipasabot niya na nga pagkamatarong kadtubang nahugasan sa dugo sa Misaya. Wa na magpasabot nga giwagtang na ang mga kasuguan usan niya na ang ikapitong adlaw nga igpapahulay. Sa 60 segundos naman, diara ko kutob og daghang salamat sa pagpatalimhog. Okay, daghang salamat no sa unang pahayag sa ato ang isuon as an negative side atong isuon gikan sa Congregation of Yahweh atong isuon Elder Edgardo Asumilay. O karon may isuon sa waylangay anidenta sa pangutana sa ato ang isuon gikan sa atong afirmatibo. Sulod sa 5 minutos mga isuon atong isuon nga afirmatibo isuon Brother Silbert Dunduyano. Okay, daghang salamat Brother Edgar sa imong negative stand. Okay, now una na kong pangutana unta katong una nimo pong gihisgutan o naghisgot ka kanang terminology, no, pero dili man gud na mo itong tema mo nang dili lang ko mangutana ana, dili lang gyud ko sa tema, no, nga matud pa nga akong pamatud-an nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw nga Saturday o Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Okay. Unsa man ang imong gibasihan kay wa mo koy na dungugod nga imong gikutlo nga dili mahimong ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday, no? Katong imong ubang gipangisgutan murag dili mo tunong kayo sa akong gipabarog, no, nga dapat mo negate ka, no, ang imong buhaton man god imong pamatud-an po pero dili affirmative kay di man ka affirmative, negative man ka imong ipabarog ang kanabang negative kay niingon kay nisupak man ka aning dili imong bot pasabot nimo dili mahimo. Unsa may gibasihan nimo sa Biblia, no? Usang bersikulo has Biblia nga nag-ingon nga dili mahimo o bisag implied lang, no, dili mahimo ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Kay wa magukoy na dungo ganina, no, sa akong pagpaminaw. Okay, daghan kay salamat sa imong pangutana, Brad Silbert. Unya na nako iyagyag sa second stand.
Okay. Ang ako lang nga base sa akong pangutana ganiha, usa lang to nga lig-un kaayo nga nagpakita ang akong pangutana nga wa gyud ibalhin, wa mahiuyon ang Misaya anang pagbalhin, kay wa siya mag-ingon nga balaanan ninyo base siyang ebanghelyo, wa siya mag-ebanghelyo nga balaanan ninyo ang naunang adlaw sa semana. Okay, sunod nga pangutana. Daig pangutana kay nag-ingon man karon akong nadunggan nga dili uyon si Kristo anang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan Saturday ngadto sa Domingo. Asa ang bahinas kasulatan nga nag-ingon si Kristo nga dili siya uyon niya nang pagbalhin sa maong solemnity? Ikaw ra may kusugid kay ng implication. Implied word lang gihapon na tungod sa akong pangutana ganiha nimo nganong wa mahiuyon sa ebanghelyo ni Kristo, kay wa manggoy ebanghelyo si Kristo nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang adlaw papahulay, kay kinilig undayn nga pruiba nga nabalhin yod ang solemnity sa Sabbath into sa gitawag ni mog Domingo or first day of the week. Unya kay wala man, so wala mahiuyon. Ang gigamit ni mong termino balaanon, whereas ang gigamit sa atong proposition nga akong gipabarog, ingon ani lang ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo, no. Uyon sa ebanghelyo ni Kristo de na nag-cite naman kog argument ato nya manggalit nimo tanduga katong Mateo 18:18. Nakaron akong pangutana nimo, bisag implied lang, no, kay imo man pong giingog implied, asa gi-implied ni Kristo nga dili mahimo o dili pwede ibalhin ang solemnity sa Sabat kay mo man ni tema ko nato gikan sa Saturday ngadto sa Sunday? Asa gi-implied? Bisag implied lang, dili litra por litra. Ang akong yung termino gamiton nga dili tinuod nang nabalhin ng naang solemnity sa Sabath nga ikapitong adlaw. Pero kana laging imong unang pangutana ganiha, unya na nako iyagyag sa second stad nako. Aron imong masayran nga maklaro nimo nga mismo ang Misaya nagpakita nga kanang solemnity sa adlaw nga Sabado wala na mausab, nagpabilin ra na, nagpadayon ra na. Hangtod karon bisan pagani na sa bagong langit, bagong yuta, padayon pa na. Okay. Naamanta sa pagpangutana ron, Brother Sumilay, no? Sa tema gihapon ko, no? Nga di negative ka. Asa yun, no? Implied, no? Dito yun ko sa implied kay ni yun po ka nga pwede implied, no? Kay nigamit mo kag implication. Asa gi-implied ni Kristo nga dili mahimo ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday? Asa gi-implied niya, asa gi-pasabot niya nga dili mahimong ibalhin? Okay. Katapusan na ni siyang pangutana, ha? Okay. Nindot kay na kay implication pagi imong gi paabot, pero kana laging moingon ka nga asa nga dili ibalhin, nasungag na nadaan sa imong giingong implication, pero nag-ingon ko ganiha nga unya na sa akong second stand, pero mamugos man gyud ka. Atong basahon nun yan ng Mateo 24 versikulo 20, kay nag-ingon diha ang Misaya nga nag-ingon ang Misaya diha nga pag-ampo kamo nga dili maatol sa adlang ipapahulay ang inyong pagpangalagi, unya kanang ipapahulaya kung tun-an nato mauna ang ikapitong adlaw sa semana nga igpapahulay. So nagpadayon bisan pa sa bagong tugon ang 7th day Sabbath, ang solemnity ni ini. Okay, Okay. akong pangutana gud dili man na ba? Wala na tayo oras? Wala na. Okay na. Sorry. Hot na ta sa atong oras. Okay, mga igsoon, daghang salamat to sa pangutana sa ato ang igsoon gikan sa Catholic Faith, at the same time Catholic Faith Defender nga mao nahimo atong afirmatibo sa atong topic karon, atong igsoon Brother Silbert Dundoyano. Ug karon mga igsoon, anhi din ta. Pero sa dili pa, pasalamatan na nato ang mga naki-join live nato through Facebook. Mayong hapon niyo diha. Salamat kaayo sa inyong paki-join sa atong programa karon sa katarungan nga sa ato ang debate karon nga kuan gihimo mga igsoon. Okay. Alang sa second stand sa atong igsoon
Asa na affirmative side atong isuon Silbert Dunduyano ato dayon ning ihatag sa iya. 10 minutos igsoon. Okay, salamat. No, ang latest nga mga pulong nga gisgutan no sa akong kaatbang, no, akong higala nga iyang gisite nga ang Saturday gibalaan na no sa Biblia kay mo man gyud na ang Jewish Sabbath, no. Sabbath gyud nga kanang sa mga Hudiyo nga girespeto gali na ni Kristo kay Hudiyo pud si Kristo, no. Now, dili manggug kana mao issue na to kay wala gid ta mosupak nga kanang Saturday Jewish Sabbath gyud na. Diri manggug ta sa issue nga akong gipabarog nga ang pagbalhin ana gikan sa Saturday ngadto sa Sunday uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Unsa akong gigamit nga bersikulo, no, dili litra por litra. Implication sa Mateo 18:18 ang matuod nga iglesia gitagaan sa Dios, gitagaan ni Kristo og gahom sa pagdili og pagtugot, no. Ang karaang terminong gigamit sa King James version, binding and loosing. What you bind and loose here on earth, i-bind og loose pud sa langit, no. Take note, no, matun-an nato unsay pasabot anang binding and loosing. Mga abogado kahibaluan na, no. Mayong kag bind gasto pa kanang mo pakalitan mo himo kag lagda, mo buhat kag balaod. Then ug mayong kag luag, meaning imong pawalang bisa, luagan, mo na pagdili og pagtugot gahom na sa Dios. Samaan ng pag 10 commandments, binding and loosing man na. Gabayin siya, gasugo siya, nasa balaod. Kay Diyos man siya, pwede po siya muluag, ana, di ba? Pwede muluag. Para sa atong example, katong iyang gisulayan ng pagtuo ni Abraham. Ihalad na, kaya wala makakahalad, ihalad na imong anak. Mo na silbing ihawon. Sugo to ha, pwede to sundon Diyos. Gisunod yun itong, kisa to, Isaac ba to? Abraham. Sundon gyud atong Abraham kay Dios na gunay ga sulti niya, no. Bisag dili unta na kanang daw siya nat kilon ta man walaod sa Dios. Pero kay Dios may gasugo niya, amo nang tumanon unta niya pero gipaundang ra siya, giluag ra pod. Mo na sample na. Nya kana nga gahom iyang gihatag sa iyang simbahan. Si Kristo nga ingon ana isa iyang matuod nga iglesia, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Namunin ko, assuming, no, dili man matuod iglesia atong gipabarog ron dire, pero assuming kay nagbarog man ta, no, granting nga kanang imua matuod na nga iglesia, ako apon matuod nga iglesia, no, akong gipabarog dire nga ang matuod nga iglesia sumala sa Mateo 18:18 gi-implied nga pwede mo himo ana kay giingon mas Kristo ang inyong idili diri sa yuta kinsa mayang giingnan ang iyang simbahan. Ang iglesia ang gitugot, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Usa ka example ana nga dunay gidesisyonan ang mga obispo nga Katoliko nga inyong gisunod nga wala hisguti sa mga apostol kanang paghukom pila ka basahon ang New Testament. Nga sumala sa history niadtong 381 AD sa Council of Rome, council sa mga obispo, sila nagdesisyon nga 27 books lang ang New Testament. Wala man magdesisyon ang mga apostol ana sa Council of Jerusalem. Unya, mauna nganong nituo mo nga desisyon man as mga obispo. Ang mga apostol wala magdesisyon sa ilang panahon. Before sa Council of Rome 381, Council of Hippo 393 o 397 AD nga nagdesisyon pila ka basahon ang New Testament. No? Wala pa'y officialist ang mga apostol sa New Testament, no? Kay katugaling ilang kasulatan nga ilang kutlo-kutloon, Old Testament pa lang to. No? Munang mutanaw ta sa history, Council of Rome niya mga obispo nag-decide nga 27 lang. Council of Rome 300 Hippo 393, Council of Carthage 397. Nya kadaghang council giapirmahan na. Mga obispo gakuan ana. Nya nituo pod mo mga dili Katoliko nga 27 books lang ang New Testament. Mo bitaw na ana inyong giuyunan ng inyong Biblia nga nay 27 books. Karon ang mga obispo pod ang nag-ingon nga ato ning ibalhin, no? Kay katugong Sabat sa mga Hudiyo landong. Wingon kay landong di patunaan ay fulfillment. Gipasabot na sa Psalm 132:8 nga giingon diha nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Ikaw ug ang arka sa imong kaligon. Unsa man nang bangon diha referring to the resurrection of Jesus Christ. Unsa mga adlaw ni bangon nabanaw si Jesus Christ? Saturday? No. Sunday. Unya gitawag diha og pahulay. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay.
ikaw og ang arka sa imong kaligon. Di sa ko mo explain na ng arka kay di mo na atong topic ron, no? Pero kana lang pag ingog bangon, unsa may putpasabot ana sa exegesis referring to the resurrection of Jesus Christ. Ngadto sa imong pahulay unsa man tong adlaw lagi na bangon siya ni banhaw Domingo. O kinahanglan matuman na nga pahulay pod na. O pahulay, no? O mao na. So mao na natuman man na kay sa simbahang Katoliko sa Council of Laodicea. O gibalhin ang solemnity. Aprobado na sa langit. Dili lang mo approve pero approve mo atong Council of Hippo nga niingon ng Katoliko nga 27 books lang ang New Testament. Di ba? Oh, so naa di ay desisyon sa mga obispo nga inyong gituhuan. Pero pag desisyon sa Council of Laodicea, dili mo mutuo na. Sa to pa, wala mo mutuo sa gospel. Kay ang gospel na ay authority ang matud nga iglesia. Giingon ko diha, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Oh, niyan ito umok sa pagdeklara pila ka basahon ng New Testament pero di mo mutuo sa pagbalhin sa solemnity sa Sabat. No, nga klaro man ang authority sa matuod nga iglesia, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit. Pero sa aning pagbutang og mga chapter ug verses sa atong Biblia, di ba? Panahon sa mga apostol ang ilang scripture walay chapter ug verses. Di ba? Wa gyud research ra gud mo nga ang kanang Old Testament sa una wala na butangig chapter ug verses. Kinsa may butang og chapter ug verses ana research na man ginas libro ni Brad Sok. Oh, mga Katoliko gabutang ana nganong niuyon man mo? Nga desisyon man sa mga obispo. Wa man mag-ingon ng mga apostol na butangan na tunig chapter ug verses. Mga obispo na pinagi sa mga nag-aron sa tunan ba? Kay mindot man gunang naay numero ron sa tunan plus anang libro sa balaod. Oh, naay numero para sa tunan. Pero ang mga apostol wa gabutang inana silang panahon. O mga obispo na, mga Katoliko mo'y gabutang ana para sa tunan. Yan, gigamit pod mo. Sa ato pa nigamit day mo sa mugna sa Katoliko. Di ba? O mo na example. Pero pag ingon sa mga obispo nga, ibalhin na to ning solemnity sa Sabat. O? Kay ceremonial essence pa ng pagpatunong sa adlaw god. O. Pero kay everlasting covenant man na sa to pa ang moral essence ipadayon. But pasabot na agya po'y pahulay o adlaw sa pagsimba. Gibalhin lang ang adlaw. O. Nya, tungod sa authority, approve na. Bersikulo na kung gigamit ana Mateo 18:18. Kay kung dili ka motuo sa Mateo 18:18, usa man ibili atong giingon ni Kristo sa iyang iglesia, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot nya di ra pud nato tuhuan. Kay pag ingon sa Council of Laodicea, ibalhin nato ang solemnity, di man mo musugot. Sugot gali ang Ginoo, iyang gi-implied nya kamo dili mo musugot. Ako ni sugot ko. Gusto ko faithful sa gospel. Nga si Kristo gahatag og authority sa iyang matud nga iglesia, no? Sa una hapit man ko sa badista, no? Pero nituo ko sa gospel ni Jesus Christ nga ang iyang simbahan na authority sa pagdili og pagtugot. Dili lang dili kana bisag kanang pagpamasaylog sala. Iyan ang gihatag siyang simbahan nga Dios ra man tay makapasaylog sala. 4 minutos igsoon. So mao na mga igsoon, no? Napay 4 minutos. 4 minutos. Ay salamat, no? Akong hisgutan to kaganina, no? Katong naghisgot siya og kini bang mga pagan terminology, dili ba ni pwede moong gamito na to, no? Now, kung dili pa pwede gamito ng mga pagan terminology, di atong laksiyon na atong mga kalendaryo, no? O mga inana, no? Actually, no, mga igsuon, akong argument, no? Kanang pagano, pwede ba mahimong Kristiyano? Oh. Kung ang pagano mahimong Kristiyano, sa ato pa, pwede po di ay nga ang pagan terminology himong Kristiyano. Di ba? Mo na logic na reasoning, no? Kay kung mahimo gali kang Kristiyano, automatically dili na pagano. Oh, sama ng kanang Sunday o gigamit na sa mga pagano. Pero gigamit na sa mga Kristiyano pagsimba sa matuod nga Kristo nga dili ra ba mo muuyon nga Jesus or Kristo or amot sa inyong anong dili mo muuyon ana nga wala man nagtudlo gali si Kristo ana nga dili na uyunan, no? Kanang pag-translate kay kung dili pa pwede mag-translate na di na lang ta tuhubarog binisaya, di lang nato himog, di lang itagalog kay istikto mga tag termino. Pero dapat nga nigamit tag Bisaya og in English ato pa pwede na, no? Na wala ni labot sa tema pero imo magong gisgutan mo nang ako kang gisundan. 2 minutos igsoon. Nga kung ang termino nga pagano himoong Kristiyano, pwede na. Kay ang pagano, pwede mahimoong Kristiyano. No? So, para saan ang mga Christmas light nga naapoy anggit-anggit sa mga pagano, ana. Pero ang mga Kristiyano, kung mugamit o Christmas light, dili na pagano kay ang gisimba diya si Kristo man, dili man to mga Diyos.
mo na example na mo nga dili nga sayop ng argumento nga ang pagan terminologies dili pwede himong Kristiyano. Pwede na mahimong Kristiyano kung ang atong pagsimba nagsintro na ni Kristo. Dili na atong mga bakak nga Dios sama sa adlaw, no? Dili man Dios ang adlaw. So mao na mga igsoon, nawa na panahon. 60 segundos. Okay, so pa to, daghan pa to Psalm 132:8. So katulang ako lang i-emphasize og maayo, no, nga ang akong gipabarog na dapat ipakita nimo Brad Sumilay ang imong negation, no. Asa gikuan jud hisgutan ni Kristo nga dili pwede himo ibalhin ang solemnity sa Sabat. Kay mo gani atong tema, no. Kay wa magugoy na basa. So dili lang ko taman. Daghang salamat sa akong second stand. Daghang salamat. Okay, daghang salamat sa atong igsoon nga Catholic Faith Defender. Atong afirmatibo karon mga igsoon sa iyang second stand sa iyang proposition nga gipahayag mga igsoon nga atong nahimong topic karon mga igsoon sa atong debate. Okay mga igsoon, so way lang ay ato dining ihatag po sa second stand pud gihapon sa atong igsoon. Question? Wala na. Question na gihapon. Nay question. Okay. Second stand man. Sa second stand. Oh, napa. Nagyapon. Gawas Okay. sa summary wala na. Asam. Okay. Anita sa pangutana sa kuan 5 gihapon. 5 minutos igsoon. Sige. Okay. Kusubon yun na ako ang pangutana, Brad Silver. Yes. Kay Dos na 3 na tingali nato yung oras. Okay, sige. Okay. Anita sa second stand sa 3 minutos, okay. pangutana Dili. man eh. Oo. Question man. Question. Sige. Pangutana. Sige. Okay. Kusubon yun na ako ang pangutana nga kay uyon man sa Ebanghelyo ni Kristo nga ang pagbalhin kay inyong magibalhin mao na nga mangutana jud ko kung nag-ebanghelyo ba gyud si Kristo nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang adlaw ipapahulay aron gyud mapamatud-an gyud sa ebanghelyo ni Kristo nga nabalhin gyud ang solemnity sa adlaw Sabado. Okay. Man sige, jud kay mabasa, di ba? Pangutana. O mo na. Sige. Ano yang Di ba wa man jud kay mabasa? Dili, no. Okay. Sa akong pagpabarog, wala ako mogamit og term balaano, no. Okay, ang akong gigamit nga term diri sa proposition nga mahimong ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Tuesday ngadto sa Sunday. Ang akong gibasihan nga bersikulo nga gi-implied ni Kristo katong Mateo 18:18 nga ang matuod nga iglesia gitagaan niya gahom sa pagdili og pagtugot. Ningon siya nga ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit ang inyong itugot. So kana gigamit na sa mga obispo kay gospel mo na ni Jesus Christ. Sa totoo kung moingon ng mga obispo ato ning ibalhin, approve na si Kristo. Kay bisan unsa inyong idili og itugot man. Mo nang gisunod na mo. Mao na nga ang pagbalhin sa mga obispo, approve ang langit. Ni approve gali mo atong pag-decide sa 27 books lang nga wa man mag-ingon ang mga apostola na. Mo na itubag. Okay, sunod pangutana. Okay. Bot ba ipasabot nga kamog yun ang matuod nga iglesia nga dunay authority? Si pare topic na pero Ode, gi-assume na nato. Bitaw na ko ganina nga dili man na mo itong tema. Bisa gi-assume nimo. Pero klaro kayo nga imong giangkon nga kamo Katolik kamo dunay authority. Okay, Kay kamo may nagbalhin. Akong klaruhon moderator na kanigong debatiha puros ta ga-assume nga matuod nga iglesia, no? Ako ga-assume, ikaw pod ga-assume. So ang atong topic dire nya ang but pasabot nga ang matuod nga iglesia pwede mohimo ana tungod sa iyang authority. So ang pag-resolve pod doon kung tinuod ba gyud ng iglesia ning amo lahi na po na separate topic na po na. Mr. Di ba? Moderator. Ang ako lang gipabarog dire nga ang matuod nga iglesia pwede mohimo ana tungod sa authority nga gihatag ni Kristo. Mr. Moderator, Okay. klaro kayo nga gi-claim gyud na niya Yes. nga simbahang Katoliko mo dunay authority. Yes. Kay nag-assume pagani sa Okay. obispo. Okay. So ang pangutana nagpasabot ba nga kamugyod mo dunay authority? Mao lagi no wala Okay. man is topic pero ako na lang nang itubago no. Parehas tang duha ga assume. Nga ako lang gipabarog diri nga assuming nga mao gyud ni naay authority kami. Kay tungod sa Mateo 18:18 nga naingon si Kristo ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit ang inyong itugot na. Sige kung gusto ka nang timaha matud nga iglesia ato nang debatihan pud sunod. Okay, katapusan. Sunod na Okay. pangutana. Tungod ba kay imong gi-assume pero klaro man kayo nga kamo gyud na inyong giangkon. Yes. Pero grante nga kamo mo dunay authority. Bisan ba og sayop? Wala sa kasulatan.
i-bind ninyo bisan ba og sayo? Okay, wala man po na sa history nga dunay pagtulunan nga gibayan sa Katoliko nga kuana makapa-impierno o kanang daotan, no? Para sa nang pagpangawat, panulis, wa gyud na gibayan na sa Katoliko na, no? Ang gipangbayan sa Katoliko katurang pwede og mayor sab. Para sa nang pagbalhin sa solemnity, anong dili na pwede. Anong dili mo na pwede nga wa man ay moral nga matamaan na. Sige kana lang. Okay, nahurot na ang ato ang pangutana sa ato ang igsuon, sa ato ang negative side, no? Ato igsuon Elder Edgardo Sumilay. O karon may igsuon sa baylangay anhidenta sa second stand usab sa atong igsuon sa ato ang negative side, atong igsuon Brother Elder Edgardo Sumilay alang sa iyang 10 minutos nga pahayag. Aghan kayong salamat, Mr. Moderator, na reduce ang ato ang interrogation ila ka minutos, pero sige na lang. Okay. Na nangulipas ang akong kaatbang, pero klaro kayo, given na kayo na nga sila gyud nga grupo sa Katoliko mo'y doon na authority, gisgutan pa ganyang mga obispo, mao'y naghimo og pila ka box ang kuhan, dengan nung dili kuno tamutuo. No, okay man ang authority, pero dapat kay sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16 paingon sa 17, kining bala ang kasulatan mo ni barahan sa pagtuo. Kung kinsa man ka nga dunay authority sa simbahan, Objection ko gamay, moderator, focus sa topic. Okay. Topic sa topic. Counter objection. di unsa may ang objection? Kaya sa tema, Balik sa tema. Dili, sa tema. implied ni, related ni. Kay siya ra ba'y naghisgot og una? Siya ay naghisgot og una. Mao na nga ato lang musibo ra gihapon ni siya. Okay. O musibo ni siya. Now, ang tibok nga kasulatan mao nay gituga nga barahan sa pagtuo. Mao na nga kun unsay nakasulat sa balaang kasulatan, dili na mausob. Now, tungod sa kamubo sa atong panahon, ako man una untang iagi pag mga pangutana ang giingon niya mga implication. Now, labaw pa ni sa implication nga dili gyud mahitabo nga ang solemnity sa Sabbath mausob ni mabalhin ngadto sa naunang adlaw sa semana nga gitawag pud nila og Domingo. Tungod kay sa Exodo kapitulo 31:16 paingon sa 17, tulumanon ni nga walay katapusan. Nganong mabalhin man na nga tulumanon man kini nga walay katapusan. Mao nang sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 20, kaning pagpasidaan sa Misaya, usa niini iyang mga tinun-an og sa nang hiunapod nga mga magtutuo nga kining pasidaan sa Misaya nga dako ning paglutos na tabo sa 70 CE or matod pa sa ban AD, mga 40 na gani katuig after nga nikayab ang manluluwas, nagbilin siyang instruction sa iyang katawhan nga pag-ampo kamo nga dili maatul sa adlaw nga igpapahulay ang inyong pagpangalagi. We believe 100% nga kanang igpapahulaya diha mauna ang ikapitong adlaw, still kanang giingon nga Sabado. So ang solemnity ni ini nagpabilin kay aron dili sila makalitan kay sulungon man to sila. So still diha sa bag-ong tugon wa mag-ingon ang atong manluluwas nga ayaw na biya mong balaan anang Sabado ha. Kay naarabay pagpanglutos kay ako na nang giwagtang. Wa siya mag-ingon ana, ang giingon niya nga pag-ampo kamo nga dili matul sa adlay papahulay ang inyong pagpangalagaw. Unya since nga walay katapusan, Exodo 31 bersikulo 16 sa Isaias kapitulo 66:22 ngadto sa 23, bisan pa sa bag-ong yuta, bag-ong mga langit o bag-ong yuta, ang pagsimba dito gikan sa usa ka adlaw papahulay ngadto sa
usa ka adlaw ipapahulay tungod kay naa na sa bag-ong tugon na sulat, we believe 100% nga kanang maong ipapahulay still maong ikapitong adlaw, dili ang unang adlaw. Unsaon man nimo naron pagbalhin, kanang giingon nimong dunay authority, iyang ibalhin ng walay katapusan nga tulumanon. Sa to pa kung nabalhin na nga maong solemnity anang adlaw kay dili biya kay pagsulim-sulim lang, apil gihapon ang adlaw, wala mabalhin ng maong adlaw sa simana, kanang ikapitong adlaw wala na mabalhin. Kung sa imo lang pagsabot, unya mahisgot ka og pagkabanhaw, that is another story. Walay makita sa bag-ong tugon nga ang solemnity sa Sabat gibalhin sa pagkabanhaw sa manluluwas, wala na. Ug maghisgot batag pagkabanhaw dako pang kiunon. Kay sa King James Version imong makita sa Mateo 28:1, in the end of the Sabbath, as it began to dawn toward the first day of the week. Toward, ha? Mary came Mary Magdalene and the other Mary to see that sepulchre. Niabot na totally indeed ang Sabado nga 7th day of the week. Mutuward pa ngadto sa Domingo sa nahunang adlaw sa simana, pagtan-aw nilang Maria Magdalena 4 minutos ug igsoon. laing Maria, wa na diya ang manluluwas sa lubnganan unsa man pagka nahunang adlaw sa simana ang pagkabanhaw. Pero sa ako nang giingon, walay ebanghelyo diya sa bag-ong tugon si Yeshua Misaya o ang mga apostoles nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang naunang adlaw sa simana or ang solemnity sa Sabado gibalhin sa adlaw sa pagkabanhaw sa manluluwas, wala na. So daang tugon ako nang giingon nga wala na'y katapusan mo nang nilahos na sa bag-ong tugon ngadto pod sa eternity. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghog. Okay, daghang salamat no sa second stand sa ato ang igsuon gikan sa Congregation of Yahweh as a negative side at itong igsuon Elder Edgardo Sumilay. Okay mga igsoon, way langay ato din ihatag sa ato ang igsuon alang sa iyang mga pangutana. Tulo, no? Alang sa 3 minutos nga pangutana sa atong igsuon gikan sa atong affirmatibo atong igsuon Silbert Dondoyano. Okay, nagsugod ang atong oras. Okay, Brad Sumilay, no? Mabalik-balik lagi akong question, no? Pero ako lang i-reform, no? Okay, no? Now, sa tema nato nga akong gipabarog nga pamatud-an ako nga ang pagbalhin sa solemnity gikan sa Saturday nga to sa Sunday, Sabado nga to sa Domingo, uyon sa Ebanghelyo ni Kristo, no? Tungod sa authority nga gihatag niya sa iyang matud nga iglesia. Okay. Now sa imong negative, no? Sa imong negative stand, unsa gyud nga bahinas kasulatan? Bisag implied lang, bisag dili explicit, no? Kanang pasabot lang kay urag wa ang gyud po kay mabasa og litra por litra, no? Bisag gipasabot lang nga si Kristo ni supak siya ana kung ibalhin ang solemnity gikan sa Saturday ngadto sa Sunday, no? Sige. Okay. Kanang giingon nimong implication. Kung naminaw ka sa akong delivery sa second stand, klaro naman to. Labaw pa to sa implication. Kay nabasa na to nga mismo ang Misaya sa bag-ong tugon ang adlaw ipapahulay nga klaro kay nga ag 7th day ka na nga maugid nang igpapahulaya nga gi balaan gyud sa iyang mga tinun-an sa panahon gyud sa bag-ong tugon. Therefore, ma-implicate nato na nga walay lugar kanang giingon nimo nga gibalhinan ug unsa nang gibalhinan din. Okay. Wala na. Okay. Implied na. Okay. Sunod na pangutana. Segunda na akong pangutana, Brother Edgar, no? Sa Psalm 132:8 naghisgot diha nga, arise, O Lord, into thy rest. Arise, O Lord, into thy rest, no? Sa Bisaya pa, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, no? Kanang bang bangon diha on sibot pasabot kay sa among pagsabot anak nag-refer na sa resurrection ni Jesus Christ, no? Muuyon ka ba niya na?
Ay, gyud tay problema anak kay mo man nabasa. Okay. Ang imo lang pagsabot Okay. maoy wrong application nga imo nang apply ngadto sa solemnity nga usa ka adlaw nga didto magbalaan. Okay. Kay kanang granting bisan pagkabanhaw na wa pa may hilisgutan pa man nag-unsa pong adlaw na banhaw. Another story man na sa spiritual rest daghan ta og makatunan, pero sa physical rest kay ang rest manggod nga kanang Sabado usa gyud ana physical, unya ang pahinungdan ana mao ang creator ug ang iyang creation dili may tungod sa pagkabanhaw. Mao na nga kung imong wagtangon tong tuang 7th day, nagpasabot pod nga imo nang giwagtang wa na ka magpahinungod yun sa creator ug sa iyang creation. Okay, time's up. Okay, sa sulong nga pangutana. Okay. Okay. Ang Katapusan. giingon gud sa Psalm 132:8 nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Nya wa po nimo supaka nga mahimong sabto na mao na ang resurrection nga gipasabot nya. Gitawag og kana bang rest o pahulay. Nga naman nga ang adlawng Domingo kay mo man na di nabanhaw si Kristo, gitawag man siya pahulay. Kung dili pwede ibalhin ang solemnity ana. Nganong gihisgutan na sa Psalm 132:8, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Ikaw og ang argan dili na atong ibase dihan og kana lang gud. Unsa man ding adlaw na banhaw si Kristo? Mahamukot. Okay. Oh. May Unsa mukot man? man gyud ana Brad Gilbert kay Unsa adlaw? wa man tay labot anang pahulay sa Misaya kung nabanhaw siya wa man tay labot. Oh, Brad. Unsa man adlaw? Pahulay siya gikan sa iyang kasakit, na ginlubong siya din nabanhaw, wa man tay labot ana ang issue gyud unsa gyung adlaw sa cycle sa semana nga balaanon. Wala may ebanghelyo ni Kristo, matud man nimo Kristo nga balaanon ang naunang adlaw sa semana. Wala. Akong klaro ng pangutana kay ang tema gud nato. Okay, so wala man oras. Okay. Okay na. Sige. Okay. Nahuman ang atong 3 ka minuto nga pangutana, Igsoon. Summary na. Okay, ani na punta sa summary. Una. Sa ladang salamat to sa pangutana sa ato ang Igsoon. Asa na affirmative side atong Igsoon Silbert Donduyano. Okay, padayon ta sa ato ang summary rebuttal. Ani ta magsugo sa ato ang Igsoon sa ato ang negative side atong Igsoon Brother Elder Edgardo Sumilay. Okay, 5 minutos Igsoon. Salamat Mr. Moderator, mga ilang gigog dispensa sa akong voice karon kay naabtan man ta ining nagkapagaw ng mga kuani. May gani kay gamay ra pong oras pero mao lagi subok kayo nga gamay ra gid kay atong time. Daghan pa kaayo mga pangutana kana timaan lang nga kining tema sa akong kaatbang iyang baruganan. Questionable jud kay ini kay daghan gud kay pangutana. Wa mahurot ning akong mga pangutana. Now, wala gini niya magpabarog mga higala kay klaruho nato ha nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo ato gyud nga pangitaon ang ebanghelyo ni Kristo. Og salamat kayo nga niingon ang atong kaatbang kay categorical question man to ganiha nga wa gyud siya mabasa nga si Kristo nag-ebanghelyo nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang naunang adlaw sa semana. Now, iya man kung gipangitaan bisag implication lang. Now, ayuhan ninyo pagsabot labaw pa ni sa implication kanang explicit interpretation nga padapat lang nga basta lang opinion ning uban ang Exodo 31:16 tuluman nun nga walay katapusan ang Sabbath keeping kanang ikapitong adlaw. Pagka walay katapusan, kung imo nang ibalhin ng adlaw, natapos. Mao na nga sa bag-ong tugon, wala mag-ingon ang atong manluluwas sa dinhi pa siya sa yuta before siya mo kayab nga ayaw na magbalaan anang Sabado. Kaya ako na nang giwagtang
ang iyang gingon pag-ampo kamo nga dili maatol sa adlaw igpapahulay ang inyong pagpangalagyo. Mateo 24 bersikulo 20. Nga og tun-an nato ang kasaysayan ana dako nga paglutos na hitabo na atong about 70 AD or 70 CE. So grabe kasulim. Kay kung magbalaan gud sila, makalitan man na sila. Kadto Sabado to. Unya sa Isayas 66, 22, 23 dito sa bagong langit, bagong yuta. Maogihapon na nga Sabado 2 minutos igsoon. ang magpadayon dito. Muna nga og makaadto man pud gani si Brad Silbert. Matingala siya. Di man din ni Domingo. Pero ay lagi pog makaadto. Still, kay wala ko'y katapusan. Sabado gyud gyapon kanang 7th day. Now, so wa niya mapabarog ug ang iyang mga bersikulong gigamit tungod sa kagipot sa panahon, di na nato malugit, pero akong isulti ninyo nga wa niya masabti ang context sa unod sa mga teksto nga iyang gigamit. Pariyaan ang giwagtang na kuno ang kadtong kasuguan, kadtong sacerdotal law man to ug kining ceremonial law, specific na iya mang larason ngapil ang Sabado nga sa sacerdotal law raman to ceremonial law ang giwagtang diha. Wala may apil ang adlawng Sabado. Mao na nga sa hermeneutics god, sa exegesis, we must interpret the Bible according to its context. Ang mga bersikulong gigamit ni Brad Silbert, dahom-dahom lang nga implied to sa timang nga iyang gipamatudan, pero wa niya masabti ang mga unod at 60 segundos igsoon. rakay sa tinuod. Now siya man ang katapusan nga mo sa mari, ni balo man da nga maningkamot yun ni siya pag mga punto po niya, pero ligon na kayong ato ang mga puntos, mga igsoon o mga higala. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghog. May hapon kalimitan. Okay, daghang salamat sa summary rebuttal sa atong igsoon. As a negative side atong igsoon diha gikan sa Congregation of Yahweh, atong igsoon Elder Edgardo Asumilay. Ug karon igsoon sa waylangay ato dinhi padayon sa atong igsoon alang sa iyang summary rebuttal usab gikan sa Catholic Faith at the same Catholic Faith Defender nga may atong afirmatibo karon atong igsoon Silbert Dunduyano. Okay, igsoon 5 minutos. Okay, una na akong isgutan sa akong summary katong giingon niya nga walay teksto nga gaingon si Jesus nga balaanon ang Domingo, no? Wala ko maghisgot ana gyud sa akong pagpabarog kaganina. Wa ko maghisgot ana nga nag-ingon si Kristo nga balaanon ng adlawng Domingo. Kay daan namang nag-ingon ko nga dili na mabasa litra por litra. Pero na ay masabot, no? Bisan nga di ta mo kutlo og teksto nga muhatag ko ninyo example ba pananglit sugon ko sa akong inahan. Dili mabasa sa Biblia pero adto dito dong palitog sudan. Di na mabasa sa Biblia. Pero kinahanglan mo tuo ko ana bisag di na mabasa sa Biblia kay honor your father and mother diha man nato nagibase. Pero di na kinahanglan basahon nga nabay mabasa diha nga si Silbert kisugo kasi imong mama palitog sudan dito sa merkado. Di na kinahanglan ng kuana. Now, ang pag-ingon nato nagbalaanon ang Domingo tungod kay ang iglesia nga gitagaag authority ni Kristo sa pagdili og pagtugot giingnan ang inyong idili disyuta idili sa langit ang inyong itugot unya kay gibalhin man gyud ang solemnity sa Council of Laodicea. Nya kinahanglan mo tuo man ta ana kay ang inyong idili og itugot po sa langit. Og example nga atong gituhuan nga council katong Council of Jerusalem na tuo ato mahitabo to sa naagyo sa Biblia pero dili man mohunong ng council kay ang iglesia magpadayon man, di ba? Una sama sa kanang mga meeting sa atong Congress di na mohunong silang meeting ana. Ang iglesia po wala mag-ingon nga ang tuhuan natong council katulang Council of Jerusalem. Kaya ang iglesia gapadayon man. Ito pa, mutuot sa mga council. Tuo gali mo atong pag-ingon sa mga obispo sa Council of Rome nga 27 books lang ang New Testament.
Council of Hippo 393, 27 books lang ang New Testament. Council of Carthage 397 AD, ingon gihapon gi-affirmar gihapon nga 27 books lang ang New Testament. Tuo gali mo ato. Ano man? Kay aprobado sa langit ang desisyon sa matuod nga iglesia. Pero here comes Council of Laodicea nga ang Laodicea na Christianize ra ba na? Ang mga authorities po dito nag-ingon nga, oy, landong man tong Jewish Sabbath. So atong ibalhin sa kanang adlaw sa pagkabanhaw. Adlaw sa pagkabanhaw. Dayon, kanang ingon tulumanon nga walay katapusan ang Sabat, ang iyang moral essence. Nag-ingon bitaw ko ganina nga wala na usbas Katoliko ang moral essence. Unsa may moral essence sa Sabat nga naagi pagsimba. Naagi pagsimba, wala man na usbas Katoliko. Ang Katoliko na isimba Domingo lang ang Katoliko ron, adlaw sa pagkabanhaw. Kay tulumanon lagi nang way katapusan kanang moral essence of the law. Ang giilisdan sa Katoliko, seremonya lang, kay seremonya lagi ng pagpatunong. Nganong seremonya lang pagpatunong, kay wala giklaro sa 10 Commandments, unsang adlaw ka musugod og trabaho. Giingon ra, unom ka adlaw mo trabaho, ikapito pahulay. Nya, pwede man mo Domingo maigo na, sugod ay kag Lunes, di mo ikapito Domingo. Di ba? Nagkataon lang ang Jewish Sabbath, ang ilang first day of work, kana pong unang adlaw semana, Domingo, mo nang ilang 7th day, Saturday. 2 minutos, Diba? Pero kung musugod tag Lunes og trabaho di ang among 7th day Domingo na matunong hinuon tong gitagna sa Salmo 1328 nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay unsa man tong adlaw ni bangon siya ni resurrect di ba Sunday? Nya gipasabot nga pahulay. May pahulay pud eg Sunday. Nagipasabot. Pero wa gitay mabasa litra po litra nga gibalhin ang solemnity ng adlaw. No, di wa tay mabasa. Gipasabot lang by the authority of the church. Og sa experience po, galina na may mga president katudeng Acts 20:20, Acts 27 nga nag-communion ang mga tinunan. Siya man ang communion, worship man na. Adlong Domingo man to. Psalm 1 Corinto 16:2 ang Domingo gitawag og adlaw sa Ginoo sa Living Bible. So mauna, no? Kanang pag-ingon nga balaano ng Sabado, gibalaan ni Kristo sa mga Katoliko ang Sabado nga nagpasabot og pahulay o day of worship. Ang Sabado sa mga Katoliko ron adlaw Domingo. Mutpasabot 60 segundos, adlaw sa pahulay o adlaw sa pagsimba. Kaysa ako nang giingon kung mogamit kani tagpulong Sabado, double application. Sabado nga nagpasabot og 7th day of the week on Saturday. Pero naapoy laing gamit ng word nga Sabado, but pasabot pahulay lang adlaw sa pagsimba. Mo nang sa Hebrehanon 4:9 nagihapoy adlaw sa pagsimba. But pasabot nagihapoy Sabado, pero but pasabot nagihapoy adlaw sa pagsimba. Kung sana ato nang diskubrihon na wala man nagiwala as Katoliko ng moral essence sa Sabat. Padayon man na bisan pag mubasa tag katekismo. Okay. Di ba? Wala tayo igong panahon katapusan Hebrehanon 7:12 no mo ni teksto gyud nako nga wa ni hisguti nga dili tanang pag-usob violation no naay kausaban nga sabton nga katumanan dira taman kay wanay oras. Daghang salamat. Okay, daghan kayong salamat no sa summary rebuttal sa atong afirmatibo karon sa atong topic karon nga gihisgutan sa ato ang debate atong igsoon Silbert Dondoyano. Okay mga igsoon no, daghan kayong salamat sa atong mga representative karon sa atong nahimo karon nga debate gikan sa Congregation of Yahweh atong igsoon Elder Edgardo Sumilay as a negative side ug usab sa ato ang igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender atong igsoon Silbert Dondoyano as a negative positive affirmative side. Okay, sorry. Affirmative side nato. Okay, mao ni karon ang naghimo karon og anang kuan kinabuhi sa ato ang debate karon. Daghan kay salamat. Okay. Og karon mga igsoon hope og mang hinauta nga sa atong debate karon nga nahimo karon mga igsoon sa atong mga active followers ug listeners sa ato ang programa sangka sa katarungan ana putay na pupo nga mga mahinungdanon nga pulong sa atong ang Ginoo mahitungod sa atong tinuuhan mga igsoon. O karon mga igsoon, since wala magitay igong oras, daghan kayong salamat sa mga nag-join live nato through Facebook. Okay? O isang ala na lang sa ato ang station manager, Sir Edgar Dagumo. Mag-uban-uban na lang ta sa sunod higayon sa samang tak na usamang istasyon. O usab sa ato ang technician nga nasa Pikas Lawag, Sir Expedito Tax Ilumba. Kini yung ubos nga igsoon, Jerry Mugawa Arrocha, ang pulong sa Dios nga nag-ingon 7:21 sa basahan ni Apostol San Mateo. Dili ang tanang magayang Ginoo makasulod sa ihalon sa langit kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Mayong hapon ug dalaygon ang atong Dios.
Tatak RMN.